Welcome back sa akong lababong Bisaya, Davao ni Bay. So naghimo ko nagtabas ko ron mga lods. Ay dispose na ko ugma, mangambas ko sa digos. So natay available color karon. Maroon, chocolate brown, pula ug kaning blue. So kani akong gitabas mga lods, number 4 ning sukot. Ngana siya mga lods. Kang gito ni kay grabe ka manis siya. Hait kay nga seed. Dugay-dugay yun ako ama. Gamit ang gunting mga lusok eh. Dugay man ang wala ipan. Nala. Akong ikuan ako ang unit up mga lods. Apsan ko. So, ang style ako sang aerobing ni. So, mga ni mga lods. Ay, il. Hawa mo dia, Jim. Unsa man ka diya? Samad karon dia. Unsa man nila? Wala ka, JP. Nadyak pa yun, mo. Ikog. Eko ninyo to, anak ba talaga ma-off dyan na patay dyan ang papa. Ngayon sa mga lods ko. Ada yang kami je, nak hulur nak sakit deh. Ano to ba iti? Ay, JP. Alayo ka bay? Layo ka, layo. Aw. Dapat tidak yang aku video tidak. So kani mga lods kay may gas-gas mo na itong atubang. Itong gas-gas mga lods. Ito itong ipalalom. Ano yung sukod mga lods, number 4 ni. Ano gini siya sakto nga pang hindi siya sukod sa balay gid. Sa butuan mo na ginahin mo na mas butuan. Ang dali mahalin ganun mo siya. Number 4. Grabe ka mahal lang siya mga lods. Kaya. Pero nagpalit ko ron kay ako ang tuyok. Tuyok na ko mga lods kay ano? Hapit lobat. Oh, palungan na. Hapit, kanin pislitan. Short. 50 pa man pa. 105. Sajud. Sajud, ulan. 105 pa man ni pa. Short. Ay, ano yung mga lods? Alay mo. Lah. Siyamra. So, dili ta makuha sa terpag na Ay, to. sajud. Tama na! Ay. Ting.